Maayong hapon sa tanan, karon atong istoryahan ang konsepto sa thermal expansion of water. So kabalo man ta nga ang tubig kay compose siya of H2O. And kanang tubig pwede siya ma-crystallize by cold air and mag-form siya og kanang snow sa atoa. Then or kanang ice crystal. O kaning ice crystal kay hexagonal siya og shape which is kanang naa siya 6 kabok nga sides. Then adto ta sa atong illustration, nata diri ang kanang ice nga naa siya sa tubig. Then makita pud nato ang ice molecule kung say dagway sa ice molecule. So sa hexagonal structure sa atong ice crystal, makita nato nga naay open structures kani siya nga responsible nga makahimo sa ice nga mas less dense compare sa tubig. Then, kaning ice crystals, kay importante siya sa konsepto sa pag-explain sa thermal expansion of water. So, adto ta sa atong graph nga magpakita sa ato ang tubig o ang other materials or kanang objects kay mag-expand jud siya kung mainitan or kung magtaas ang iyahang temperatura. Pero, atong ibutang sa atong utok nga sa tubig, sa temperature range sa tubig nga 0 to 4 degrees, wala siya actually ga-expand, but ga-decrease ang iyahang volume. So, at 4 degrees Celsius, maka-experience ang tubig og greatest density nga ginatawag. So, kung gamay atong volume, mag-decrease ang ato ang density. So, adto ta sa next illustration nga ang water molecules sa ice crystals kay ga-occupy siya og dako nga volume. Kita nato kani siya nga mga open structure sa ice crystal, ga-occupy siya og dako nga volume compare sa atong liquid water nga liquid phase. Mao na siyang reason pod nganong ga-expand ang tubig pag atoa siyang i-freeze or butang sa refrigerator. So, kung kana siyang ice is magmelt siya, dili tanan nga microscopic ice crystals or open structure kay ga-collapse or ga-melt. But then on, some of this kay gapabilin siya or ga-remain siya sa ice water nga mixture. So, makita nato nga kani siya ang kanang ice nga kanang partly melt siya. So makita nato nga dili tanan nga ice crystal or open structure sa ice crystal kay ga-melt. So ga-remain pa siya sa ice water mixture. Then pupod na reason nganong ang bugnaw nga tubig is mas dako siya og volume compare sa kanang init nga tubig. So kung taas na temperature sa kana nga tubig, sa cold nga tubig, so kani nga mga nabilin na mga open structure sa ice crystal kay magmelt na siya. So balik ta sa ato ang volume and temperature graph. So naata diri duha ka curve. So kani nga curve magrepresent ni siya sa ato ang thermal expansion without regard of the ice crystal. Then kani siya nga curve diri or line ba ni siya kay mag-represent sa effect of volume due to the collapsing of ice crystals and water. So take note nga makita nato sa graph nga kani nga curve nga ang the effect of volume due to the collapsing ice crystal is at 0 degree, mas dako siya sa ato ang thermal expansion without regard the ice crystal. So, as a result, makita nato kani nga line dire. Di na ka siya mag-ahit. So, at 4 degrees Celsius, kay ga-intersect sila duha. So, sa water, at temperature range gid siya og 0 to 4 degrees Celsius, kay ga-decrease gid ang volume og maka-experience ang water og greatest density. So, beyond 4 degrees, makita nato nga ang thermal expansion naga-override siya sa initial contraction. So diri nga curve. So makita nato nga dagdako yang volume
Tapos nagdako pod ang iyahang temperature. So at that situation, naka-experience na ang tubig og thermal expansion. And pag abot niya og 100 degrees, dira na nga point nga mag-boil na dayon ang water sa iyahang boiling point.